Juan Kapitulo 6. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usara kasakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala musakay sa sakayan, uban sa iya mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinoon, didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias, nga nanunggo duol sa dapit, diin ang mga tao mikaon sa pan, tapos makapasalamat ang Ginoo. Sa pagkamatikod sa mga tao na wala didto si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, Magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, Sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan og nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna, ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pagpuyon sa Dios nga Amahan. busa gipangutanan nila siya. Unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Si Jesus mitubag, Ang muluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, mao nga motuo kamo sa iyang gipadala.